Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba daw sayang kaagi ka doon? Mo kining usa ka lalaki nga taga Minglenelia, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasingan nga Aljon. Recorded by X Thunder Gaming. Ha? Mag-propose na ka ni Lia? O bay, Wow! Congratulations na, bay. Kay mag-million yun ka. salamat bay. Kung mauna, nak, malipayon kaayo ko para ninyong duha ni Leia. Kulbaan gani ko ma. Masino niya og di siya musugot. Ay, dili na mahitabo, uy. Sa akong tanaw og pag-ila ni Leia, mahal ka kaayo niya, Aljun. Og nakasiguro ko nga inig-propose ni mo niya, dili gid siya magduha-duha og sugot. Salamat ma. O niya, kano sa man imong plano nga mag-propose? Flowers for you. Thank you, babe. Kadi ka trago na sina. Dili pa man anniversary nato karon, diba? Oo. Wala lang. Gusto lang ko nga hatagan kag buwak. Di masagd kinahanglan nga naay okasyon ba aron ma-feel nimo nga special ka para nako. Oh, thank you, babe. Lia, Hey, babe. Ang niluhod ka. babe. Pila na sa takatuig. O kaya naman sa dako nga buhion ka. Unta musugot ka. Will you marry me? Aljon. Will you? Yes! Yes! Siyempre! Dugay na ko na paabot ani higayon na. Yes, Aljon. Yes! Yes! Thank you, babe. Isaada ko. Di kagid magmahay. I love you. I love you too. Thank you! Thank you ninyo! Wa pagid mo mabdos si Leia, nak. Wa pa man gyud ma. Murag lisod man mo mabdos Lia. Uy, hala. Mao ba? Uy, kaano kung wa mo'y liwat, no? Pero di gapon may muhunong ma. Suway niyo gyapon na mo hangtod nga grasyahan mig batas Ginoo. Kana, nak. Og ayaw gid mo kalimot sa pag-ampo. Oh ma. Negative. Mau ba day? Sige lang day. Maabot ra lagi siya nato. Gikapoy naman kong paabot. Tansa ko na na ito pagtawag ko sa kapamilya, anak ko, watay anak. Day. Ayaw ko pagsulti ana. Grasyahan ra lagi tas Ginoo. O niyag dili. Oh, mag-adapt lang gud ta. Daghang bata nga nagkinahanglan og ginikanan. Sure ka? Okay na di mo? Okay ra. Wa man tay mahimo kung dili gud ihatag nato. Pero siyempre, dili gihapon ta mo give up. Mamasan gud gihapon ta bisag mga daptag bata. Oo, dong. Dong, positive ang PT. Usa day? Oo, Dong. Grabe na magugok
kadili. Mauna ko na ako nga magpiti. Og niya, positive gyud. Yes! Salamat, Ginoo! Salamat, taon, Ginoo! Recorded by X Thunder Gaming. So, dili na lang mumudayon og pangadap. Di na lang, ma. Congrats ninyo, anak. Nakita gid ako sa imong naho nga malipayon kaayo ka. Lagi, ma. Grabe yung kayo ang pagampun ako sa Ginoo ani. Nga hatagan man niya og liwat si Leah. Og niya, nahitabo na gyud. Nahibaw kong mamahimo kag yung maayong amahan anang bataan. Salamat, ma. Day? Awa, gwapa juga guys, Inday. Nailiwat kayo ni mo. Ni anakit siya to. Mahal kita mo, Day. Ug buhaton gyud ako ang tanan para ninyo. Salamat tong. Nakura. Papa, kanina sad. Pagkadali gid sa panahon, no? Dako na gid ang inyong anak. 6 years old na. Lagi ma. Pero abi ni mo ma. Ma-amaze kay kus banding aning amahan ug anak. Kay imbis dapat unta nga masuod ning Cora kay babae biya siya. Pero mas close pa sila sa iyang papa. Uy, mao ba? Papa's girl din ning bataa. Oh, siyempre. Pinanggagog kayo ng papa kinibibiha. Di ba, nak? Na, spoiled kaayo ni niya ma. Nak, ayaw gi-spoiled og maayo, ha? Kay dili sad maayo. Naibaw ko, ma. Tuod. Nanawag tong igsuon nimo nga mga ligo ko numog dagat pohon. Oh, sige, ma. Kasama na. Kay basin madaog, madarag under time na ko ba? O baka, muli na lang yun ko. Uy, ako manigig soon. Hello? Nay, Oh, sa gagawin, kuha na ako nung daan si Kura sa inyo. Aron, sakay na lang siya sa sakyanan pa daw sa resort sa atong kaliguan niya. pwede ra sa dong. Kay tingali og mataw-tauran pa ko din eh. Muwapas raw niya miniliya. Magmotor rami. Sige nay, tawagin lang daan si Adelia, ang imo asawa para mandam niya daan ang mga butang ni Inday. Sige dong. Salamat. Amping mo ha. Ay, salamat. Nahumanig itaw ng tanan. Magdali ko para makaapas dahil miniliya sa family outing na mo. Oh. Uy, si Leah. Hello? John, si Inday. Nadisgrasya sa mong tubon. Unsa? Dili! Asa sila karon? Sorry, pero gibuhat na namo ang tanan para ma-save ang inyong anak. Pero dead on arrival na siya pag-abot din. Dili! Dili! Anak ko! Cora! Anak!
Manoy. Manoy, sorry sa nahita mo. Sorry kay Manoy. Ayaw na pakita na ako. Pahawas kong atubangan. Pahawa! Manoy. Sakit kayo hangtod karon ang nahitabo sa kong anak. Tulo na katuig ang nilabay, pero hangtod karon, di gihapon ako madawat ang iyang gidangatan. Pinangga og mahal kay nako siya. Unta, ako na lang ang nawa og dili siya. Dili na ko kutob og daghan kayong salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kad mga higalan kaagi ni Aljun nga taga Millennial Cebu uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga nagalohan, Tears in Heaven. Ang mga kaagi gibahatan no duwa sa radyo ni Jelly Haka ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusab mga higala ug mga sukinti paminaw kinasing-kasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handot sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.